Asa naman akong balot, oy? Lakaw na, murag wala mo ko kailan nimo oy. Ay, sus. Unsa man Kuha ni? na to, 500 plus. Kuha na to, murag na to mga 800 Jamaica. Wala man ko kailan nimo. Ayaw itaw pangukab ya. Oy, Ay, sus. lakaw na. Magtawag ko Sus, pulis ron. Pulis! balot. Pulis! Balot. Pulis! Lah, Amiga. oh, unsa man? Unsa may ato? Nakasiksi sa balot, oy. Unsa ni kasiksi sa balot? Unsa ni dala? Ay, ako ba kasiksi ba nako, no? Siksi di ka. Uy, unsa may sa Jamaica? Mura magdi amiga. Kabate ni magna. Ay, pag inana, Jamaica, Uy. kaya ako tag 150 rin, nahurot na giyon. Nami ko i-afam. Unsa na? Akong afam tawang gipalitan ako dito sa 7-Eleven ng Jamaica. Unsa man na? Unsa ra gina? Wala mo kabawa ni Jamaica sa sulod ni. Oy, Ay, ay pa sa to Jamaica. Unsa man, unsa man? Kanami sa mong balot. Ano man, mangutang na pud ka. Bawal utang ron. Way utang-utang. Pag ikakabayad sa imong utang sa una, nagdubli na lang, utang na pon. Unsa, kami nga naman Jamaica. Ay, napakay kang balot sa Jamaica. Wala na ko'y balot. Bilat. Halak ka. Uy, kabastos ba nimo oy? Di Jamaica ba? Nagkabastos talaga karon. Nahapdos man akong lubot ng taon oy. Unsa man? Abangan ko sa mga lalaki ba niya. Unsa Dami man? man kay kaog balot oy, kay ingon sila pang paursa Jamaica ba. Nya nya, unsa man ulit na lagi ko'y balot? Lain mo ning balot na ko diri. Ka Jamaica ba? Kamisan mo gamot. Oy, wala mo sabtag malalaki ana oy. Kuhit mo ra ko. Virgin pa masag kay gamot sa mo tanan ng. Unsa lagi imuha bilog kay? diha. Muuli na ko. Kuya ni mo ay. Kakanunong kay kog balot Jamaica ba niya. Unsa naman ang taon ni? Wala naman ko'y kwarta Jamaica. Nya unsa lagi? Nako ako pero binugok naman ni Jamaica Adi oy. di ko na. Batik kinagnaw. Laki ko na Jamaica. Unsa man? Likos. Naa. Dagko kay balibo. Naa kayo. Ay na po Naa lagi. dagko pero sa akong taong ganiya nga perti pong likusa to Jamaica. Oy. Lagi na, makaon ka? Kana lang 15 days guro Jamaica kana wa pa Ay, itlog. yaw. Likos, Kana mo kinami episo kayo. ba na itlog naman hinoon? Nalagi ko likos, free ra ni, basta ikaw. Ay. Bebeloin na lang ni akong likos, Pila man be. imong kuan bilot. Aka nang kana Si- balot. Unsa si bilot? Kana balot ba balot? Ako ang balot Jamaica. Tag 50. Unsa? Kamahalan imong bilot aka nang balot oy. Tag 50. Naay barato dili balot. Ganahan ka? Ha? Pagduang imong Jamaica. Dili na balot kay kanon kay kog balot. Kay murag dami na kay para. Ah, sige. Unsa man na imong dala? Unsa ko kabalo ng Jamaica? Unsa pala sa akong afa man ni Jamaica? Oh? Sige, ulan pa ko kwarta ni utang sa ako Jamaica. Sige mo ari ra man kana kog mangutang. Oy, Asa sa Jamaica, makaila ra man kag amigag mangutang. Paisa Oo, po wala nimo. bitaw Oy, utang. Wala bitaw tao mga amig Jamaica. Oy, wa may wala kita oy. kusog ikaw mo bayad. Katihik ba ni mo Jamaica? Kusog ikaw mo hatag og Yung 150. mga lalaki nga bisag may kapal na imong kamot ay motoskid dinay muha. Ay kang tultulob sig pag ikautang lalaki wa bigay sa utang. Na, palibre. Ako nun nga dre nga imong Jamaica. Sus bitawon di pa utang. Daw kay budbud oy. Di akong budbud o ganahan ka. Ikaw dar bilaki mo kita din imuha. Sus Ginoo ko dili na jud ko mukaon ng budbud sa pagkakaron. Di akong budbud o. Dili lagi ko ana sige. Gaya na bistrop testing di ba? Sige, ngano, sige. Kanang imong bingkang galata diha. Sus matiwas Uy, gina. Ginoo ko prabiyog ko din taw na lata. Ano sim ka pangagad ani mong budbud in taon Ay sus ibok ka nga. Babae di ata. Nya ma-discourage ba ng mga lalaki o makikap sa tua kay siyempre pwede dakuha murag lalaki pod. By the way, ay sigyaw diha. Sige na ba? Unsa mo tuyo ka manghipos Ani na lang. Dako ikuan dihatag sa afam ba. Unsa lagi Ako lang ni pabayluan taon nimo. Oy. sus mo pordoy mata na nimo. Dili. Oy, Dili gina ko di pabayluan di ay. Ako ni ibaligyan mo Jamaica. Wala, Para okay. makapalit ko balot. wala man koy kwarta mara bigyan pong guag bayluan. Magkaw sa ay tulison ti ka diha ron. Dako ikuan Jamaica biskwit. Sana Bagi- all. Tag 20 man ni oy. Kuan na na bi. Baligyan ako ni kuan tag 10 pesos. Sige expire na niya. Padali ang gatas in taon unsa may kang afam oy. Nga Uy, di man ni mag ano nadagan man? ka ni duga nang utang ako ah. Aw dapat lang pud kay mura gauga naman na imong naong. Oh, angay. Bikibilo. Unsa ka Jamaica? Angay po kang gatasan. Ay sus Ginoo ko na imong naong. Bikibilo na na Jamaica. Wala naman. Pila na 5 og kuan, 10 pila Sige, 35. sige. Ako may gipada na paduga. Unsa Sus Ginoo. Ano mga babae nga unay duga? Sama ni mo Jamaica, gaugal na imong bibingka Ay, diha. Ginoo ko. Sus. Wa gid in taon. Ang alis mga lalaki. Wa gid in taon gauga puting pagkasinawa. Jamaica. Ay, bungan. Unsa mo bungan? Ani mo
Hala, wow. Wag malaki sa daan ni Jamiga. Sige na, lakaw na. Ibili na diri kay basig nakalimot ka anan. Kita na naman Kuan. gumar ba niya. O makainom ko ani bisig makatilaw niya ako sa mo bibingka. Mariusip. Kita ko ra ganag mga bibingka nga mga nanglata Sige na. na, Wai. ako. Ihatag ako ni kuan Jamiga 500. Kay Uy, kuno sus, ka. ginoo ko. Wa ko ba Uy, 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 wala. Halo na kay importin mo kuno ni Jamiga. Ay, sige na. Ay, ipusa na. Sige. Ay, sige, ipusa na Jamiga ay sige ko na kay paslakan mo yung bibingka lata ron. Ito pala niya. Nilakaw na.